Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa ngan nga Jonah, 30 anyos, usa ka batan-on, puyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Grabe ang kainit sa panahon ron, oy. Ay, maulagi. Ma, mugawas ako ha. Oh, asa man ka? Magpalit kog soft drink sa gawas. Nasad. Mag-soft drinks nasad ka. Nga wa pa man kay kaon. Uy, ikaw ha. Halos kada adlaw naman lang na nimong gibuhat yun na. Di ra ba gyud na maayo, day? Magtubig di ay ka. Ay, ma, dili makasatisfy na ko ang tubig tungod sa kainit ron sa panahon, oy. Saba di ha, oy. Di bitaw makasatisfy. Reklamo niyag masakit ha. Ma, nga naman ni. Sakit man inig pangihi na ako. Unya, gamay ra kay kog maihi. Naagyog ka urinary tract infection. Pero ay kabala ka, hatagan ti ka og resita. Unya, mao ni imna kining Cotrimoxazole. Kadua sa usa ka adlaw sud sa 7 ka adlaw. Ay, salamat, Dok. Way sa pa yan. Nagsige paghapon kag inom stampbal. Sig malimot ka ha. Wa, maoy. Pero ma, murag isog man tambala, oy. Ha? Pero may maglabad ang akong o. Niya, mura kong kasukaon. O niya, sa mayon ahon na nimo. Ikapila naman dahil ni morong tumar, ana. Ikaduhang adlaw pa, ma. Na okay naman sa dang akong pagpangihi, ma. Daghan naman kong maihi. Unya, dili na sad sakit ng pangihi na ako. Bahala ka dia, oy. Kaman mo patuo sultis doktor nimo. Inita, uy. Dong! Dong Roy, pakusgin ang electric fan, be. Iyaw ko ni Muti. Kanda naman ang aircon niya. Ako gan pagyan ko ni mo umtikpan. Ambot ani, uy. Mura maghangak. Mura maglisod ko ginawa. Sure dati, oy. Tawagan ko sa mama, ha? Ayaw. Ayaw ra, uy. Madara man sad ba? Talo ba? O, lagi. Nga naman ni, uy. Manggi ko makaginawa. Ilabi nang maghayang ko nga maghigda. Mura naay nag-alis sa akong airway. Lisura gyud ang ginawa. Nga naman ni. Subscribe to Dramaturgo. Naglibog yun ko, unsay nakaingon aning maglisod ko ginhawa. Bisan pa og wa ko'y gibuhat. Nga hasta gani, bisag magigda lang ko, murag hangak mangyud kaayo. Gani, mura kog malipong, kay mura kog mawad-an og hangin. Unya, murag magbugat ang akong o, ilabi na nga apsun gyud nako ang akong ginhawa. Unya, maulikin na, ma. Lain kaayo akong gibati. Dili ka na tungod sa tambal nga imong giundangan? Ha? Ipatiwas ra ba gyud unta to, pero gahi kay kag-o. Wa man gyud nimo tiwas ang bayana ka. Pero madara man gud ma. Kini lang gyud tingkatog na ako. Nga kung maghayang gani ko mahigda. Maglisod gyud ko ginawa. Uy, magpa-check up ta, uy. Ilang maoy, madara man. Mureklamo ra unya ko kung dili na gyud madana ako. Juna. Dili sad ka na tungod sa acid reflux nimo. Di ba miingon man ka nga nag-acid reflux ka ato? Oh ma. Pero karon ma, magsigig hapon ko panugab.
Pero dili naman si Aslom. Dili pareha sa una ba? Uy, tingaling mausad na hinungdan. Ma, Hala ka, day. Basig anemic ka, oy. Yung anak bito akong iyaan sa una. Nagsulang og anemic. unsa day? Yung karon kay bawa kag naon sa siya, ha? Nga naman, unsa man? Hala, luoy kay day, oy. Yan si leukemia ron. Oh. Na ikaw, pa-check up, oy. Kay lisod na. Day, Say slow down. I don't like to. imbis unta nga magpa-check up ko, mahadlok naman noon ko. O ang ako mga pangutana, mao kining musunod. Unang pangutana, posible ka ha nga anemic lang ko, mao nga maglisod ko ginhawa, bisag wa ra ko'y buhaton? Labi na kung maghigda ko, kung maghayang. Ikaduhang pangutana, sa una, grabe gyud ang akong acid reflux. Posible ka nga konektado kini sa karon nako nga gibati, maong maglisod ko og ginhawa. Unya, mura pa gyud og naay nakaalis sa akong airway. Sa una, ma-feel lang nako ni kung maghigda ko. Pero karon, kay bisan og magbarog o maglingkod lang ko, mura man gyud og naay nakaali. Unsa man ka ni? Ikatulong pangutana. Kung tinuod man nga anemic ko, posible ka nga mao hinungdan nga murag mubugat ang akong uo? Ikaupat og katapusang pangutana. Imbes magpa-check up ko, mahadlok naman hinuon ko tungod sa giingon sa akong amigang bayot bahin sa iyang iyaan. Kung anemic sa diay, unya dili matambalan, posible ba ni nga mahimong leukemia? Unsa may angay na kong buhaton, og asa man ko angay mo duol. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jonah. Going back to our sender, si Juna, no? Wala ning paningkamutan John nga matubag niya nako imong mga pangutana. Unang pangutana ni Juna, posible ka ha nga anemic ning akong maong naglisod ko og ginhawa. Bisag wala ra ko'y buhaton. Ilabay na kung maghigda ko kung maghayang. Well, possibly, the best way, John, is na magpa-hemoglobin count ka. No, as we all know, ang atong hemoglobin count is sa mga babae, mga 12 to 14 ba to, no? Sa mga lalaki, a little higher, no? 12 to 14, 16, mga na, around that, kwan, no? Ang kining hemoglobin count o kining pagka-anemia lahi ni siya sa blood pressure, ha? So para nga matubag ang imong pangutana kung anemic ba ka o dili ba, magpa-hemoglobin count o complete blood count, no? Namatay gitawag pod Juna og iron deficiency anemia, meaning kulang og iron ng imong pagkaon. Unsa may purpose ning iron? Kining iron mo nun siya importante nga substance sa pag-produce og RBC, red blood cells, nga mo da sa oxygen ngadto sa vital organ sa atong lawas. So kung kulang kag iron, so kulang sa kag RBC, so manang like kakapuyon, maghangak ka, maglisod ka kuan ng ginhawa. So, asa man nato makuha ning iron sa mga pagkaon, although na ay mga commercial preparation ni sa mga pagkaon nga rich in iron, kining kuan, lean meat, no? Mga karne, nya kanang mga poultry products, no? Seafoods, tomato, apple, may mga vitamin C ni sila, no? So, in worst scenario, or galing sayon-sayon ka na matay iron preparation nga ako may mo duman ferrosulfate, perinsul, tiusul, mga na may sanggubayon, may tagnapo ba sanggubayon karon? So mao na nga posible nga kulang ka og hemoglobin, no, or iron sa imong lawas. Okay? So sunod nga pangutana ni Juna, no? Sunod nga pangutana, sa una, grabe gyud ang akong acid reflux. Posible ka ha nga konektado ni karon nako nga gibati maong naglisod ko ginhawa unya
mura pagyud og naay nakaali sa akong airway. Sa una mapil lang nako ni kung maghigda ko. Pero karon kay bisan og magbarog og maglingkod lang ko, mura man gyud og nay nakaali. Unsa man kaha ni? Yeah, there are so many possibilities, no? Ang akong may balan aning maghigda ka, ayaw paghigda nga magkulob. Ayaw paghigda nga nga na sa imong right side, na ari sa imong left side patakilid, para nga dili ma-overwork ang imong heart. Yung kagnay nakabara, dili ka ka-asthmatic, no? Posible, no? Og Cebu City naman ka, Juna, magpa-x-ray ka, no? Para makita na to ba'y mga diferensya sa imong lungs, imong kasing-kasing, so na yung mga hinungdan, no? So kung balikon, ayaw pagkulob nga magtulog, ug ayaw pagtakilid sa imong right side. Kung magtakilid ka maghigda, ari ka sa imong left side. Kung maglingkod lang ka, ayaw, kung gikan ka maghigda, o mga kag lingkod o barog, ayaw dayon diretso, no? Stay a little or focus a little while, pila ka seconds or minute before ka mo kuan. Kaya namatay gito og hypostatic or orthostatic hypotension, no? So naa nang atong likayan, no? So magpa-x-ray ka no, akong sugyot nimo Juna ni aron ka sa Cebu City para masutan nato kung subagi ma-finding diha, no? Katulong pangutana, kung tinuod nga animiko, posible kaha nga maunay hinungdan nga malipong ko o muhuot ang akong ulo? Yes, posible. Kaya sa ko nang giningon, kung kulang kag iron, kung iron deficiency anemia ang imong problema. Meaning, ang imong red blood cells, di po kayo makaproduce og hemoglobin. Og kulang kag hemoglobin, kay mao man gida sa atong red blood cells nga na maglag oxygen, dali ka kapuyon maglisod kag ginhawa. So dali maglisod ginhawa, ang imong heart magpalpitate, ang imong panit luspad, nya dali kang kapuyon, labad imong ulo, so mo ni mga telimadon, ha? Nga ang imong mga kuko murag maghupak-hupak, dili normal gyud tanawon ba? So these are the signs nga kulang kag mga vitamins. Not only iron, but maybe calcium on the other vitamins nga makapaluya kung kulang ta, no? So kung nag-acid reflux ka sa una, depende sa finding, we have antacid, no? Ako may naman nga mga antacid, maalok, may lanta, kining saka to, proton pump inhibitor. Kung depende sa imong gastroenterologist nga okay, expert niya ani, no? Ang kining carbonate man good mon siya salt nga ma-dissolve sa tubig, no? Mo katabang gyapon ni sa imong mobility o sa imong kabaskog, no? Okay? So, ang tanan nga atong mga vital organs sa lawas na kinahanglan og magnesium, calcium, magnesium para nga mo function normally. Alright? So, unsa may mga sources ani ako pahinganlan? Mga green leafy vegetables, mga nuts, mga kuan, kining grain, mga whole grain nga kuan, pagkaon, no? Okay? So, di ka katulog, restless ka, di ka kasabot sa imong tiil, murag magsigi og uneasy ka, murag kay gitawag na mo sa mong pagtulog restless leg syndrome, kikag kakin pati kayo mong paminaw. So these are mga signs and symptoms nga kulang ka sa mga bitamina, not only iron but also magnesium, calcium, potassium og mga vitamin C and D nga makuha na to sa atong mga pagkaon, no? Sources of this mga akong balikon sa isda, itlog, banana, guava. Pwede na mo makuha na siya. Og labi pinaka-common green leafy vegetables and dairy products, no? Alright, so nakasabot ka sa speaker ni mo Juna dinhi sa Cebu ug maayong pagpaminaw diay sa atong mga workers diya sa Syker facility diya sa Buntore Street, no? Diya sa tapad sa Brotherhood Health Center sa San Nicolas, Cebu City, no? Di na lang muna ako panghinganlan kay pertindaghanan ninyo. Anyway, kay balo ko pirmi maminaw ni atong programa kini nga akong suliran. So, hinaut na tayo nakutlong nga pagtulunan na Juna o nga sa libuan, millions nga minaw sa atong programa kini nga akong suliran.
Ako si Dr. Rene Obra at your service with Attorney Eileen Bathan. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye! Subscribe to Dramaturgo. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Belen. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Slipping Through My Fingers. Ngano bang magsika magigsunod-sunod nako ha, Troy? Kay nagpaabot mo ko sa imong tubag. Di ba nisulti naman ko nimo kung unsay tubag nako? Dili ko. Kay di pa ko pwede makuyab-uyab. Mapatian ko sa akong amahan, anak. Pero nakagusto ka na ko, di ba? Oh. Nga nung ka makatingog. Kung ang rason ra nga, di ko nimusugton kay mahadlo kang mahibaon si mong papa nga naguyab-uyab na ka. Aw, itago na to. Troy. Hala pa, Troy. Uy, gisugot ni mo si Troy? Oday. O yes, papa ni mo. Unsaon naman lang? Mag-amping lang gid may pirmi nga dili may masakpan, day. Ikaw yung tao niya na. Asa man? At tatas akong boarding house. Wato man akong mga barkada. Ipaila-ila ti kanila. Oh, sige. Dali, dali. Oh, mingaw lagi. Ha? Hain man imong mga barkada. Unya pa tong mga ni. Ha? Sa ato pa, kitarang duha? Kitarang duha din sa pagkakaroon? Oo. Di pa gana nga makalugar tang duha. Dili ko, uy. Nga di man ka nga uyaman ta. Oh, Troy. Troy, ayaw pa. Dili palagi ko andaman yung butangan. Troy. Kabala ka. Ako'y pahala ni mo. Troy. Troy, please. Yes, malukoy ka. Malukoy ka. Kalain. Ginom ko. Pero nagsigip ako suka. Patay. Patay ko. Huwag ka magbunga ang gibuhat ni Troy na ako. Magpiti ko. Unsa? Mabdos ka? Oh, Troy. Unsaon ni nato? Ah, Dili na ako matago hangtod sa hangtod ni Papa. Unya nag-eskwela pa sa ta. Sa di madugay, maklaro na unya ning akong tiyan. No. Uy, bang. Unsay buhato na na eh. Sorry, pero di ko manubag ra. Unsa? Na, nagpamabdos ka? Nyawa pag amahan nga mo baro ka ng imong gimabdos? Opa. Alayas! Layas ug ayaw na gipakita nako hangtod sa hangtod. Wa ka gyud masayo po giduulan. Salamat kaayo, ate, ha. Ikaw ra gid ang nahibaw-an ako ang kasaligan. Kay suod man kay mo si mama sa buhi pa siya. Ayaw ka bala ka, day. Wa man ko'y pamilya. Maong andam ra gyud kay kumutabang nimo, day Belen. Salamat gid kaayo, ate. Hatagan sa takag trabaho. Ikaw maoy saligan nako nga maoy mabinla nako sa kong tindahan. Sige, te. Way problema na ako. Uy, naunsa maning bata nga nagsigi manighilak. Gigutom na tingali ni Day Belen. Pasagdi na, ate, uy.
Kapoy ba yan na niya? Uy. Mahilak kaayo. Ayo pagsultik ingon ana ha. Natural ra baya gyud nas bata nga mohila. Da, wasa ko'y labot anak niya, oy. Bilin. Ayaw ana ha. Anak pa na nimo. Panggaaning bata. Kay basin may magmahay ka kung simba ko mawa ni siya. Ate Amanda? Ate, mga na ta. Ate. Ate, mga na ta. Kaniya naman ninatog sa Ate Amanda. Ate. Ate? Oh. Ate Amanda? Kinuha ko. Wala naman yung magginawa sa Ate Amanda. Tabang! Tabang mo! Wala si Ate Amanda. Patay na siya. Huwag na ko'y kaabag sa kinabuhi. Huwag na ko'y mahimo. Kita na lang yung duha, Janice. Di naman sa kaha. Nganong karoon naman ka na uli? Nagbuhat mi og group project, ma. Ha? Group project? Basta nabiga-biga na ka, ha? Wa ma, uy. Nagsulti man ko sa tinuod, ma. Ay, gikog baka kay Janice. Kay makatilog yun ka na ako. Janice! Masa makadiha, oy? Wapa ka mo magkaligo? Sige lang kay mga na ta. Kadugay ba? Ay, susihon ko kanibi. Janice! Kadugay ba ni mo diha? Oh. Ngano nagsuka ka, ha? Gawas diha, be? Nausa ka? Mabdas ko. Unsa? Kinsa na ka mamabdos ni mo, ha? Kinsa? Ang akong classmate. Kinuo ko ni mo, Janice. Mo na yung resulta ng pagdugay ni mo uli. Nagbiga-biga ka kid lagi. Ma. Layas! Layas! Lakaw nito si imong laki. Layas! Unsa man ang nahitabo sa akong kinabuhi? Anong puro naman lang kapait ang akong giagian? Pila na kaadlaw nga wa din ni si Janice. Nag-irusara na lang yun ko. Oh, kinsa man ron. Nang bilin! Kinsa man ron. Nang, Nga naman, ha? si Janice ba? Da sa ospital. Ha? Unsa? Ma. Tay, kinuo ko. Kinuo ko. Katagan ba ni magbunog? May gani kay nadunggan na mo. Nga, nangayong tabang si Janice. Latang may siyang kaipon. Tagapikas barangay ra daay ang iyang kaipon. Oo. Silingar na mo. Ma. Janice, paselo ako. Pero kahibaw ko nga, malipay na ka. Kay wa na magdaog bisit sa imong kinabuhi. Mawa ako, ma. Janice, ayaw pagsulti, anak. Tinuod man, ma. Diba? Dili naman gani ko ni mo, mahal. Diba? Mahal ta ka. Mahal ti ka. Ayaw pagbuhi, day. Pasilo ako nga wa ko makasulti ni mo, anak. Pero mahal ti ka, anak. Salamat, ma. Anak. Janice. Janice. Nak. Nak, ayaw magpiyong. Janice. Anak. Janice. She lives on in the early morning, way
waving goodbye with an absent-minded smile. Kanang po nga mahal ti ka. Muna akong gidaw ug maayos sa kong anak. Guilty kaayo ko nga wa gyud na nako mapabati niya sukad pa sa bata pa siya. Ug dako ang akong pagmahay tungod kay uwahay na ang tanan. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. Mao ka mga higalan kaagi ni Belen nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, slipping through my fingers. Subscribe to Dramaturgo.